Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon, pitsa 4 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Dar, Lanao del Norte girekognisar ang suporta sa Iligan City Assessor's Office sa pag-implementar sa CARP. LGU Iligan girekognisar ang kadaugan sa Iliganong mga magdudula. Patas ang oportunidad sa mga estudyante nga moavail sa scholarship. National Wanted Person na signet sa Philippine National Police sa Marawi City. Sa kauluhan, Pilipinas nakatak ng musalmot sa high-level peace summit nga pagkahimuon sa Switzerland. Presidente Bongbong Marcos gipirmahan na ang balaod nga magpataas og 10,000 pesos nga teaching allowance alang sa mga magtutudlo. Mount Canlaon mibuto 500 metros sa Plome confirm na taho. China giablihan na ang pinakaunang AI hospital town aron tambalan ng mga pasyente sa virtual world. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pagpanglutos alang sa mga Kristohanon sa Cuba gitaho nga tungod sa komunismo. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, girekognisar sa DAR, Lanao del Norte ang City Assessor's Office sa ilang tabang sa pagpatuman ini sa Comprehensive Agrarian Reform Program kon CARF. Kini nga award usa ka testamento sa kolaborasyon nga mga paningkamot o dili matarog nga dedikasyon sa City Assessor's Office sa pagpauswag sa usa ka harmonious o epektibo nga panag-uban nga sa katapusan nakatampo sa 181% nga nahimo lang sa 2023. Sumala pa ni Hani Grace Caspe, ang Chief sa Agrarian Reform Provincial Officer sa Lanao del Norte. Gidawat ni City Assessor's Office Head Evan Puyos ang pasidungog kagahapon ang Comprehensive Agrarian Reform Law of 1988 o Republic Act number 6657 nagpromote og social justice og industrialization, ingon man naghatag og mga mekanismo sa implementasyon sa naasoing programa. Tagsa ka gold og bronze medal ang nasakmit nila ni Vince Kaiser Kadutdot, siya na Ahisair Aporelio og Zaim Lao. Nakakuha usab og dugang gold medal si Hipolito Majadukon. Silver medalist usab sila si Sami Rakmat og Anika Alcina Echeverry, samtang bronze medal nga naangkon ni Charin Espijo nga bata nga Pinoy player sila sa mga Karatido Iligan. Gisuportahan sa LGU Iligan sa pamunuan ni Mayor Frederick Xiao ang paningkamot sa tanang mga atleta sa Iligan pinagi sa transportasyon og incentive allowance. Gipaygayon ang championship sa East Java, Indonesia niadtong Mayo 25-26 ning tuiga. Giklaro ni Dr. Rodora Ingles, ang chairman sa task force sa Kolehiyo di Iligan, nga gihatagan og
susamang oportunidad ang mga estudyante sa nasirang nga kolehiyo di Iligan nga mahimo nga iskalar sa LGU. Kini human adunay miingon nga milahutay sa pagtuon nga wala tabangi. Dugang pa niya nga sobra 600 ka mga estudyante sa kolehiyo di Iligan kaniadto, 550 lang ang mi-avail sa scholarship apan pagbuot kini sa mga estudyante. Sukad sa pagsirado sa kolehiyo di Iligan tungod sa kulang nga mga requirements dinhi sa Commission on Higher Education CHED og pagbalhin sa mga estudyante ngadto sa CHED recognized nga mga eskwelahan. Duha ka batch sa LGU Scholar ang nakagraduar. Alang kang Dr. Ingles, sakto ang desisyon sa LGU sa pagpasirado sa kolehiyo di Iligan tungod kay gawas nga walay institutional recognition ang eskwelahan og Certificate of Program Compliance gikan sa CHED. Imposible nga makumpleto ang requirements og makagahin og 300 milyones pesos nga pondo aron ipatukod og eskwelahan og pasilidad sa kolehiyo di Iligan sunod lamang sa usa ka tuig nga lugway sa CHED. Mainumduman usab nga gimando sa Korte Suprema niadtong 2022 nga ibalik ngadto sa NEC ang giposes sa LGU nga propriedad niini. Apil ang planta nga maoy gihimong eskwelahan kaniadto sa kolehiyo di Iligan. Manubag sa pagsugod batok sa iyang mga giatubang nga pasangil nga kriminal ang gitratar sa estado nga national most wanted person nga nadakpan sa hiniusang operasyon sa kapulisan sa Barangay Bacolod, Chico, Marawi City, Lanao del Sur. Giilan ni Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region Director Brigadier General Prexy Tanggawuhin ang dinakpan nga si alias Tata nga nagatubang sa kasong murder sa sala sa Regional Trial Court Branch 23 sa Mulavi, Zamboanga del Sur. Saysay sa general nga nasa kon napasayon ang pagsignet sa akusado tungod sa dungan nga operasyon, kuyog ang CIDG Zamboanga Sibugay ingon man ang Iligan City Police Office samtang nagtago-tago kini sa Marawi City. Na suta usab sa kapulisan nga giingong nalambigit sa gun for hire activities ang akusado sa Zamboanga Province, rason nga gikonsider kini nga national most wanted person. Nagahin usab ang estado og premyong salapi nga mobalor sa 140,000 pesos ngadto sa mga tao nga makatudlo sa lokasyon aron mapadali ang pagdakop sa akusado. O karon sa balita sa kauluhan, giasoy ni Ukraine President Volodymyr Zelensky sa iyang social media account ang himuong partisipasyon sa Pilipinas Global Peace Summit nga nakatakda sa umaabot nga Hunyo 15 hangtod sa 16 karong tuiga nga pagahimoon sa Switzerland. Ang anunsyo ang gihimo ni Presidente Zelensky sunod sa iya ang bilateral meeting ngadto kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. kagahapon sa buntag sa Malacañang. Sumala pa kang Zelensky na hisgutan nila ni Presidente Marcos Jr. ang mahitungod sa Global Peace Summit og ang kamahinungdanon nga adunay representante ang Southeast Asian countries sa nasong Peace Summit. Busa iya gayod nga gilauman nga makasalmot ang Pilipinas sa nasong summit nga katuyuan niining matubag ang nagpabilin paghihapong konflikt sa Ukraine o Russia. Magtigom sa summit ang mga representante gikan sa kapin sa 160 ka mga nasod, lakip ang mga miyembro sa G7, G20 o BRICS nations. Kini mao ang mga nasod nga Brazil, Russia, India, China o South Africa nga kundiin gipasiunhan sa Russia nga dili sila motambong sa naasoing event. Hingpit na nga nahimong balaod ang Republic Act 11997 o ang kabalikat sa pagtuturo act human kining gipirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa ilalom sa kabalikat sa pagtuturo act himuon nga 10,000 pesos na kada tuig ang teaching allowance sa mga magtutudlo sa mga pampublikong tulungan. Ang naasoing allowance ang pangpalit og mga gamit, materyales og mga galastuhan sa mga magtutudlo sa ilahang pagtudlo. Dinapit
sa signing ceremony sa Palasyo sa Malacañang. Mao sila si DepEd Secretary Sara Duterte, Senate President Ches Escudero, Speaker Martin Romualdez sa school year 2025-2026 nga mamahimong epektibo na ang naasong balaod. Sa nahimong pakigpulong ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iyang gisulti nga ang naasong balaod mao ang makapakunhod sa palasanon sa mga magtutudlo. Gibutyag sa Presidente nga adunay mga magtutudlo nga pinana ka dekada nga mikuot sa ilahang kaugalingong bulsa aron ilahang ipamalit sa mga materyales alang sa classroom. Wala makatambong sa ceremonial signing si DepEd Secretary og Vice President Sara Duterte, apan si DepEd spokesperson Michael Pua ang mitambong sa naasoing event. Nagpagawas og alerto ang Mount Canlaon nga makita sa Negros Island sa ongoing eruption sa Canlaon Volcano. Nakita ang nagmugna kini og 5 mm nga plume. Tungod niini nagpabilin ang alert level 1 sa bulkan og palibot niini gipahimangnuan ang publiko nga mupalayo sa mga lugar nga mahimong tugdunan sa mga abo gikan sa mibuto nga bulkan. Ang Canlaon nga naila usab isip Bukid Canlaon o Bulkang Canlaon ang usa ka aktibong stratovolcano og ang pinakataas nga bukid sa isla sa Negros. Ingon man ang pinakahabog nga bukid sa Visayas nga adunay gitas-on nga 2,465 ka metros above sea level. Ang Mount Canlaon mao ang ika-42 sa pinakataas nga peak sa mga isla sa tibok bahin sa kalibutan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giablihan na sa China ang pinakaunang AI hospital town sa nasod diin pagatambalan ang mga pasyente sa virtual world. Katuyuan sa nasoding AI hospital town mao ang pagtambal sa mga pasyente sa haruhay ug mas epektibo nga pamaagi. Ang nasoding sugyot nakahatag og positibong komento gikan sa mga eksperto. Gikataho nga ang usa ka AI doktor makapaayo og 10,000 ka mga pasyente sulod sa pipila ka adlaw, diin ang normal nga doktor mabuhat lamang kini sulod sa 2 ka tuig. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho nga ang nasod sa Cuba usa ka communist state sulod sa pipila ka tuig. Tungod niini ang relihiyosong kalihukan sa tibuok nasod kontrolado o gibantayan sa gobyerno. Adunay kagawasan ang mga kasimbahanan nga magbasa og Biblia, magampo, maghimo og mga panagtapok sa adlawng Domingo. Apan kinahanglan nga nahibalo og adunay permit ang naasoy mga kasimbahanan gikan sa gobyerno. Aduna gihapoy pagduso sa mga sugyot nga pabor lamang alang sa Communist Party sa nasod. Tungod dinhi dako gihapon ang hulga sa Kristohanong pagtuo, mao ang dako nga kontrol sa gobyerno sa mga kalihukan sa pagsimba. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies pareho makaapektar sa eastern section, southern Luzon, Visayas ug inguman dinhi sa Mindanao. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, kilat og pagpanalugdog, epekto sa localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa habagatan ngadto sa direksyon og ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:23 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island.
sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong kaisar kabisaya Nonibi magpasalamat og moingon maayong buntag Iligan.